Jeep di pasaheroan nga gikan sa Lila na disgrasya sa Tagbilaran City. Sagad sa mga sakay mga estudyante. Nahitabo kini dihang kusog ang pagliko sa driver nga si Jemar Dalde kay dunay manaog og go signal atong higayon na hinungdan sa pagkabangga. Luwas ra hinuon ang mga pasahero og way nasamdan gawas lang sa driver nga mibati og sakit sa lawas nunot sa impact sa pagkabangga. Gipasakaan na og kaso ang napu ka mga tao nga nadakpan nga nag-refill og LPG sa mga butane canisters didto sa sitio Dapdap, Barangay Kalunasan, Cebu City. Apil sa gipasakaan og kaso ang tag-iya sa planta nga mao kunoy labing dako dinhi sa rehiyon. Emergency response equipment giapod-apod ngadto sa Talisay City College o sa Talisay City Division. First aid kits, blood pressure monitor sets, helmets, flashlights, nebulizer, whistle og spine boards. Natay ni usab sa nagsingabot nga Sinulog Grand Parade.